Gibutang sa Dios ang tao taliwala sa garden sa Eden aron sa pagbungkal o pag-atiman niini. Genesis Kapitulo 2, versikulo 15. Unsa may buot pasabot ani nga sa tanan nga mga gibuhat sa Ginoo ang tao maoy pinaka-importante, kinalabuan o pinaka-sentro nga naman tungod kay ang tanan nga butang nga gihimo sa Ginoo para sa tao, para sa kaayuhan sa tao. Apan duna usay gihatag ang Ginoo nga katungdangan, responsibilidad ang tao nga maoy muatiman niini. Sa mibot pasabot di ana nga isiguro nga ang tanan nga gibuhat sa Ginoo magpabiling mapahimuslanon dili lang sa usa ka henerasyon kundi sa tanang panahon. Unsa may atong gibuhat para sa kinaiyahan.